Kumusta ang imong pagpabuhat ng nga tulay, sir? Okay lang siya, sir. Kay bali dugay-dugay naman sa tulayan, no. I-renovate na ko siya kay tungod, kwartahan man ko. Gibuhat na ko ni siya kay para pang display lang ko rin kay. So, ni sabi ko kwarta. Ang bali budget jud ani jud na total budget jud ani billion. Actually billion jud siya, sir. Pero gihimo lang ako siya dula-dula kan tungod. Kwartahan ko. Siyempre, magilambog puta, hilasan gud tagod. Ako pangutana, sir. Anong buta dire? Ay, katong mo pangutana, sir, ano, naulpa yung kuhan. I-explain ako si ma, sir. Nadaot niya siya, tungod na tong motor. Motor lang, sir. Pag-agi niya dire. Sorry, pag-agi. Wait lang, sir. Namin nagi, sir. Hindi, pag-agi dyan niya. Okay naman. Salamat. Agi-agi ang piapi nga. Actually, magod, sir, motor ang niagi dire. Motor dyan sinagi. Pag-anap sa motor, kung nianap tulayo, alanganin po niya tugod na time kay... Pero katawa na, basta nga, pero... Basta may plano naman, sir, na ayos na. Ay, plano na. Sir, mura, ikaw paminaw. Ako si paminaw ni mo, sir. Ako si plano na ko. Buhatan mo, kuhaan ka ng sapa. Ay, di sapa na ni siya dan. Actually, Jud na, kaning mga pako na pinalit na ako. Barato na. Kaning nagdakali siya og bilyon. Isa lang bilyon. Ligit pa lang ana, milyon. Wala ligit na. Puros na bakal. Ang kanipod, kaning tawag aning agricruz na mo. Kaning tawag aning siya agricruz. Mahuli siya ang usungkit sa babaw o dala o kanikuan. Kaning mga trabante na pakita. Kaning mga trabante na ang adlaw na nila milyon. Actually, milyon sila. Balitan ng kwarta na ko. Nakuha na ko kasi nila. Kwartahan man ko. Wala na makapili na ako sa Pacquiao. Gusto naman si Pacquiao. Kwartahan ko. Wala na nakakuha sa kwartahan. Uy, thank you, May pangutanan ni mo sa kuha. Wala na ko ng pangutana, sir. Kwartahan ko. Ngayon, palito na dito sunugon. Thank you. Katamato lang na, sir. O sige. Thank you na, sir. O sige. Wala, dagan.